Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang video sa musunod nga balita. Mitsabaw na ang mga residente sa Barangay Biaujanga, Davao City sa pagdugok sa langaw sa lugar. Aniya balitang barangay ni Argil Relator. Kinsa pa ba ang ganahan mo kaon kung ang imong plato gipiestahan o gitugpahan na og daghang langaw? Kinikuha sa usa ka residente sa Barangay Biaujanga, Davao City. Sa laing balay. Muna siyang mga langaw dali guys, oh. Sola. Gikan sa lamesa, hangtod na ang salog ni ining usa ka balay, gidugok sab og langaw. Mawad-an na matud pa sila og gana sa pagkaon, sanglit luoron na sila sa kadaghan sa langaw. Gipaabot na sa mga residente sa social media ang ilang reklamo, sanglit nagbalik-balik na matud pa kini nga problema. Pero yung daghana, di yung kuan, ultimo matulog, di ka katulog kay kuan, dabukong ka sa langaw. Samok yung kaayo oy. Dili yung kuan. Kumangaon mo? Mag-iyahay na lang mi kuan, padaplin. Ato doon sa electric pan. Ang manindahay og gulay ug isda nga si Mary Jean, hawoyon na lang matud pa ang iyang mga kamot ug pinaypay aron maabog ang mga langaw. Wala matud pay gipili ang mga langaw kay bisan ang mga gulay dugokon. Perti yung presyo jud kay magproblema man may kay pagkaon baya among baligya. Nya lisod pud makadaot og kuan kanang sakit sa mga kuan katawhan level na sa mga bata. Sumala pa nga dili na kini bag-o nga problema sa maong barangay kaysa matag harvest sa poultry farms. Mudugok gayod ang mga langaw. Together sa City Health, giadtuan na namo ang mga poultry owners at istorya mi naisiyuhan na gayto sila ticket. Ya, ang barangay pod nagplano mi nga next week ipatawag na mo ang mga poultry owner para makaistorya na pod mi. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pipila ka poultry farms. Apan wala matud pa ang head nila nga pwedeng muhatag og pahayag. Hinoon, dunay gipahigayon nga pag-spray og kontralangaw ang poultry farms sa piling mga lugar. Ginahulat pa ang assessment sa sanitary inspector sa CHO sa gipahigayong inspeksyon sa mga poultry farm nga maoy misuta sa ginapatuman nga sanitation protocols. Panawagan sa mga residente. Amo alang na pangtano nagpamaagi na walay langaw. Ay prohisyo jud kayo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.